Amen. May gabi ka naton tanan igsoon. Hallelujah. Pahiluna ta sa lingkuranan nga tong nga comfortable ta igsoon. Amen. Ingna ang imuhang kaugalingon. Dali ba ko nga mapanik? Pautan ako nimo kaugalingon. O kundi ang imong tapad lingya ina dali ra kang mapanik, bro. Sister. Kisay dali nga mapanik nga ri igsoon. Makakita ra kay ko kay mo na ay no. Bitaw kuha na to sa tong hunahuna. Okay, so ang atong hisgutan karon igsoon is unsa ang atong buhaton sa dihang mapanik ta. Tudluan ta sa pulong sa atong buhi nga Dios sa usa ka kinabuhi, sa usa ka hari sa Old Testament diin naa siya niabot siya sa punto sa iyang kinabuhi nga tungod sa kadaghan niya og problema na panik siya. Pero unsa ang iyang gibuhat ug unsa ang gibuhat sa Ginoo sa dihang nidangop siya ngadto sa Ginoo. Ug ang aton title karon is From Panic to Trusting in God. No? So gikan sa atong pagka-panic kanang maratol ta, pilion nato nga mosalig sa Dios. Amen. Arita sa ato ang verse sa kaduhang Kronikas 21 hangtod sa 24. Ako ra ni siyang gilatang-latang igsuon kay dugay siya mahuman kung akong i-full ang 24 ka kuan. Verse 1. Human niini gisulong si Josaphat sa taga Moab ug sa taga Ammon ug sa pipila ka taga Mionites ni siya igsuon. May pipila ka tawo nga nagbalita kaniya nga may dakong panon sa katawhan gikan sa Idumea tabok sa patayng dagat sa Dead Sea nga miabot sa Asasun Tamar o Ingadi aron pagpakigubat kaniya. So sa next slide is makita nato nga ang Juda, ang Jerusalem din ang mga Israelites namuyo sila nga ra og i-under attack sila igsuon sa paghari ni King Jehoshaphat. Ug daghan kayo siya og kontra. Unsay atong bation kung daghan kayo tag mga problema nga moabot nato? Of course, kung ikaw guro ang hari, nya mga nasod nga nagpalibot nimo, mo attack nimo, mapanik jud ka igsuon. Amen? Normal sa usa ka tawo, bation, mapanik siya sa dihang daghan na kay siya problema. Ug mao ni ang gibati ni Haring Josaphat. Verse 3. Nalisang si Josaphat. Nalisang siya igsuon. Ug kung ang tao malisang, unsa iyang buhaton? Musyagit? Mudagan? Mahadlok? Asa man mudagan? Nalisang kay nahadlok dahil problema mo dagan sa turko or sa silingan. Pero si Josaphat, pagkalisang niya igsuon, ang iyang gibuhat, midangop siya sa Ginoo. Ingnay mong tapad, nidangop siya sa Ginoo. Kung malisang ka igsuon, asa man kadagan? Of course, diha sa mga pagampo. Amen? Sa dihang malisang ta, sa dihang mapanik ta, tungod kay wala ta kasabot sa sitwasyon sa atong kinabuhi, dagan sa Ginoo igsuon, dili sa silingan. Amen? Dagan ug dangop pag-una sa Ginoo, sama sa gibuhat ni Haring Josaphat. Gimanduan niya ang tibuok Juda sa pagpuasa. So dili lang kay nidagan siya, midangop siya sa Dios, kundi nag-fasting pagid igsuon ang tibuok Juda. Kung kita siguro si Josaphat ato di puta kasabot sa tong gibati oy, no? Ug dalo na to sa tong sitwasyon karon, magpanik ta. Bago pa gani abot gahapon ang bill sa Miko, ni abot na pud ang tubig. Pagkasunod adlaw ni abot na pud ang globe. Padung na pagid abli sa klase. Kailangan pa ta magpalit og school supplies, no? Requirements mga estudyante, pamiliti, napay tuition. Or kundi ni adto ka sa
nakagipamati sa lawas, napa-check up ka sa doktor. Giingnan ka sa doktor, mauni ang imong problema, ma'am. Sir, normal ba tiyo nato magpanik? Ang ato hunahuna, hala, maunsa na kako, unsa kay resulta, unsa ka, ana, di ba? Nga naman, kay normal sa usa ka tawo is maratol siya, magpanik siya. Maoy usa ka cause nga magka-mental health ang usa ka tawo. So ang gibuhat ni Josaphat is midangop siya sa Dios. Wa siya nidangop sa turko, wa siya nidangop sa silingan, sa iyang igsuon, midangop siya sa Dios. Verse 4, busa ang katawhan sa Juda nagtigom aron pagpakitabang sa Ginoo. Ang katawhan gikan sa tanang syudad sa Juda miadto sa Jerusalem sa pagpangaliyupo sa Ginoo. So ang king nga si Josaphat wala lamang or dili lamang siya mao ang nag-prayer and fasting. Kundili igsoon tibuok nation, mabata, mahamtong, matigulang, nag-prayer and fasting sila. Kay nganuman, kahibaw man sila nga wa sila'y mabuhat. Kay gipalibutan sila og daghan nga kaaway. Dako nga problema nga ilang atubangon. So nag-prayer and fasting sila igsoon. Ug usahay tungod sa kadako sa tong problema, sa kadaghan, maglisod na ta og hunahuna, no? O samot na sa big decisions nga atong buhaton, Lord, siya na ba ang akong para minyuan? Mauban ni ang ako ang eskwelahan, mauban ni ang kurso. Kinahanglan na siya igsuon og prayer and fasting. Kay nganuman, sa dihang mag-fasting ka, imong gipakita sa Dios o imong gipaila sa imong kagalingon nga imong gi-humble down ang imong self. Nganuman, tungod kay imong gi-acknowledge nga wa kay mabuhat kung wala ang tabang sa Ginoo. Ug mauna ang gibuhat ni King Josaphat. Verse 5. Unya si Josaphat mitindog taliwala sa nagkatigom nga katawhan sa Juda ug sa Jerusalem didto sa templo sa Ginoo atubangan sa bag-ong hawanan. Ug sa verse 6, makita nato kung unsa ka kanabitong pag-ampo ni Josaphat nga tabangan siya sa Ginoo. Verse 6, miingon siya, "O Ginoo, Dios sa among katigulangan, ikaw ang Dios nga anaa sa langit. Ubos sa imong pagmando ang tanang nasod. Anaa kanimo ang tanang gahom. Busa walay musukol kanimo nga mulampos." 7. Giabog mo o Dios ang mga nagpuyo ni ining yutaa, aron ang imong katawhan sa Israel makapanag-iya ni ining yutaa nga imong gihatag sa mga kaliwat ni Abraham nga imong higala. Ania sila magpuyo o gitukuran kanilag templo aron pasidungog sa imong ngalan. Nag-ingon sila, "Kun moabot kanamo ang kadaot, ang gubat, ang silot, ang kamatay ug gutom, muanhi kami dinhi sa templo kay ania man dinhi ang imong presensya. Mutuaw kami kanimo sa panahon nga magkalisod-lisod kami ug imo kaming tubagon ug luwason." Next slide. Grabig pag-ampo si King Josaphat, no? Mauto ang iyahang pag-ampo igsuon nga iyang gipakita sa iyang mga katawhan. Ug sa next slide, makita nato nga sa pag-ampo ni King Josaphat, iyang gi-acknowledge ang God's sovereignty. Ako na siyang giwali pila-pila ka Miyerkules nga magpabilin nga gamhanan ang Dios, walay makatupong sa iyang pagka-Dios. No? Ngadto sa prayer ni Josaphat nga iyang giingon, ubos sa imong pagmando ang tanang nasod. Kay nganuman, kung gamhanan ang mga dagko nga nasod karon, ang China, US, Ukraine, walay makalabaw sa ilang mga pangulo igsuon kagamhanan sa Dios nga naa sa langit. Mauna ang gi-acknowledge ni King Josaphat.
ang pagka-sovereign sa Ginoo. Ug tungod kay pagka-sovereign sa Ginoo, kahibaw siya nga arang ang Dios nga makatabang niya. Ug ang ikaduha, iyang gi-acknowledge ang covenant, ang panagsaad sa Dios between sa Ginoo ug ni Abraham. Ug sa dihaday mag-ampo tanong niya, mapanik na ta, pero sa dihaday nga hinumduman nato nga kung unsa ang mga saad sa Dios ay mong kinabuhi, arang ninimo igsuon makabarog nga mosalig sa Ginoo. Kay nganuman iyang hinumduman kung unsa ang gisaad sa Ginoo ni Abraham nga ihatag na nilang yutaa. Ang ikatulo, God's presence. Muanhi kami dinhi sa templo kay aniaman dinhi ang imong presensya. Sa Old Testament pa ni siya igsuon ha. Naa sila, ang presensya sa Dios is naa sa temple, sa Holy of Holies. Mauna ang gi-acknowledge ni King Josaphat. Verse 4, iyang gi-acknowledge ang pagkamaayo sa Dios, ang posisyon, ug iya ging giila igsuon nga dependent sila sa Ginoo, nga di sila makadaog sa gubat kung wa ang tabang sa Dios. Verse 12, O Dios, dili mo ba di ay sila silutan? Say, makaana ta no? Lord, kuhaan na lang ni Lord, ngano man ni? Ug sa ubos, wala kami mahimo batok ni ining dakong panon sa katawhan nga misulong kanamo. Giila nila igsuon sa Juda, sa mga Israelita nga wa sila'y mahimo. Sa diha di ay nga imong ilhon sa imong kaugalingon unsay imong problema karon, Lord, wa ko'y mahimo. Pero ang nindot is accept or acknowledge ni Josaphat nga ang Dios arang makahimo. Sa ubos nga bahin, wala kami masayod kung unsay angay namong buhaton apan misalig kami kanimo. Kita siguro na naka-experience na ta sa atuang pag-ampo diha sa tumbuhi nga Dios o sa pangadlaw-adlaw na tong pagkinabuhi sa kataas diri sa kalibutan. Naka-encounter na siguro tag niingon ta, Lord, wa na gigo kasabot sa akong kinabuhi. Naunsa na ni? Problema nga ri. Kung magawas ba ang usa ka problema, musunod ang duha, ikaduha, no? Musunod ang ikatulo, ang ikalima. Kabantay mo igsuon. Pero sa dihang sunod-sunod ang imong problema, sama ni King Josaphat, miingon siya sa next slide na siya, Loy, na wala kami masayod kung unsay angay namong buhaton, Lord, wanagi ko makaibaw unsa akong buhaton. Naka-experience na ba ka na igsoon? Pautan na ko ni mong tapad. Nakaampo na ba di siya karon or nagampo pa ka ni karon? Wa ka kahibaw unsay mong buhaton tungod sa imong problema igsoon? Mao'y hinungdan nga napanik ka karon? Pero unsa ang giingon ni King Josaphat? Apan misalig kami kanimo. So wa day tay laing buhaton sa dihang wan ata kasabot sa atong sitwasyon sa kinabuhi. Musalig ra kita sa Ginoo igsoon. Amen? Sama ni King Josaphat. Ug ang nakanindot sa Ginoo nga sa dihang wan ata kasabot left and right atubangan luyo ang imong problema, di ta pakyason sa Dios kay nganuman mo intervene ang buhi nga Dios. Mapadala siya og iyang mga tawo, mga alagad sa Dios. Imo mga isig ka Kristohanon nga maoy mutabang sa dihang nanginahanglan kag problema. Muhatag ang Dios sa iyang mga pulong sa Bible sa dihang magbasa ka. Muhatag og kusog ang Dios sa dihang magampo ka, sa dihang wana ka kasabot, Lord. Wan ami masayod unsay angay namong buhaton. Pero ang Dios sa dihang mutawag ka ug musangpit niya, di ka niya pakyason igsuon. Nganuman, tungod sa verse 15 nga nagsungod ani atong basahon. Ug miingon siya, pamati kamo. Ang niingon ani igsuon si prophet ang usa ka propeta igsoon ang usa ka propeta
Tungod kay mauni ang giingon ni King Josaphat sa iyang mga pag-ampo. Gidamlagan ang usa ka prophet ug iyang giingnan ang mismo ang hari. Ug ang katawhan ingon siya ang usa ka propeta. Pamati kamo katawhan sa Juda ug mga taga Jerusalem. Ug ikaw talahurong hari. Nagingon ang Ginoo nga dili kamo angay malisang ug maluya tungod sa kadako sa panon sa kaaway nga misulong kaninyo. Kay ang gubat, unsa man, dili inyo, kundili iya sa Dios. Pagkanindot ana nga pulong igsuon, amen? Nga sa diha di ay sa panahon nga mapanik na ka kay wala ka kasabot. Lord, unsa akong buhaton? Muduol ba ko, Lord? Mangayo ko og tambag. Wala ako kasabot, muhilak ba ko, mukatawa. Pero sa diha di ay nga mo intervene ang Ginoo igsuon. Ug ingnon ka karon sa Dios kung naa ka akaron nga sitwasyon sa imong kinabuhi. Nga napanik ka, wala ka kasabot, pero karong kagabhion ingnon ka sa Ginoo. Ang gubat dili imo, iya sa Dios. Amen? Iya na sa Ginoo igsuon, itugya na sa Dios. Pagkanindot sa mao nga pulong. Nga sa dihang mapanik ta igsuon wan ata kahibaw. Pero ang nakanindot kay mauna siya ang gibuhat sa Dios, iyang gihatagan og assurance ang hari nga ang gubat dili iya kundili iya sa Dios. Og ari na to makita nga buhi ang Dios nga atong gialagaran. 17. Dili kinahanglang makigubat kamo kanila. Usahay igsuon, panahon sa atoang problema dagko kay tanan. Number 1 natong buhaton is magampo ta sa Dios, no? Kasaway mo ana, magampo ko sa Ginoo kay nag-ingon ba agito parehas ni King Josaphat nga mudangop sa Dios, magampo. So nagampo ka. Pero igsuon, di kalikayan ug nakasuway ta nga sa dihang nagampo ta, nilakang ta sa atong kaugalingon nga kusog. No? Giunhan nato og move si Lord. Nagampo ta karon, Lord, unsa ang akong buhaton? Nya wa ka kapaabot sa Ginoo, naguna-una ka og move. Nakuha ra ninyo, usahay mo abot ta sa atong sitwasyon nga ingon ana samot nagpanik na kay ta wan atay bugas. Muduol na baka ko sa tindahan kay mangutang. Wa ka kapaabot kung unsay buhaton sa Ginoo. Pero igsuon, ang nakanindot is tan-awa ang gibuhat sa Dios ni King Josaphat. Sa diha nga napanik na siya, ug giingnan sa Dios nga ang imuhang gubat dili imo kay iya sa Dios. Ug unsay buhaton sa dihang mapanik ka? Nabay mapanik nga maglingkod ra? Wala. Magdagandagan na siya. No? Di na siya mahimutang. Nga naman, mapanik kag naiyak-ok, mudagan ka. Naay problema, magdagandagan ka, asa ka dagan. Pero unsay instruction sa Ginoo sa dihang mapanik ta sa atong problema, sa atong sitwasyon. Sa ubos nga bahin, pabilin kamo sa inyong nahimutangan ug paghilom. Grabe ha, no? Pabilin sa imong nahimutangan ug paghilom. Mauni ang gisulti sa Ginoo ngadto sa hari. Nganuman. Kaysa diha di ay nga mapanik ang tao, mag-move siya iyang own. Pinaagi siyang kaalam, kahibalo. Di siya kakita igsuon. Bisa nagampo na siya, iyang unha na Ginoo. Di siya kakita sa mga milagro nga buhaton sa Ginoo. Amen? Mao nga giingnan sa Dios si Josaphat. Pabilin kamo sa inyong nahimutangan ug paghilom. Nganuman, aron masaksihan ninyo ang kadaugan nga himuon sa Ginoo alang kaninyo. Amen? Pagkanindot anig suon nga sa dihang mapanik ka, Lord, wan ako kasabot.
ingnon ka sa Ginoo, ara lang ka anak. Pahuway lang, ikatuog lang na. Or pagtuo lang, padayon og tuo nako. Ug tan-awa sa unahan, makita nimo ang akong milagro. Giingon ana sa Dios si Josaphat igsuon. Ayaw kamo kahadlok. Ugma, dasdas kamo kanila ug ubanan kamo sa Ginoo. So sa diha di ay nga bisan na panik na ta tungod sa mga problema, mituo ta sa Dios sa iyang mga pulong, pero ang atong buhaton igsuon, lingkod lang, relax. Lingkod ka, relax ka, dili relax nga maglingkod ka nga wa kay buhaton na, meaning igsuon ba, i-relax ang imong hunahuna, ug tan-awa ang milagro nga buhaton sa Dios nga motubag sa imong mga pag-ampo karon. Amen? 18. Unya, miyuko si Josaphat. Ang nawong sangko sa yuta. Grabe niya nga pagsimba, no? Ug ang tanang lumulupyo sa Juda ug sa Jerusalem nang hapa sa yuta atubangan sa Ginoo ug misimba sila kanila. Nakadaog na ba sila sa battle, ani? Wala pa. Padung pa ang ilang mga kaaway, gipalibutan pa sila, ani. Pero unsa ang ilang gibuhat? Misimba sila sa Dios. So gitudluan ta sa pulong sa Ginoo karon igsuon, nga sa dihaday nga mapanik ta tungod sa mga problema, wan ata kasabot unsa imong buhaton, dangop sa Ginoo. Sa ligi ang Ginoo kay dili na imong battle sa Ginoo na ug simbaha siya. Amen? Ingon ani ang gibuhat sa usa ka hari. Nganuman igsuon, tungod kay confident sila nga ang Dios arang makahatag sa kadaugan nga ilang gisagubang. Mao nga kung nakay problema karon wa ka kasabot, daghan na kayo. Nagpanik na kagsugod kay ang meko pa ang imuhang nabayran nya pagkaugma ang gasol, ang shilin nang ningil na. Kakuan man na sa Facebook. No? Wala ka kasabot. Pero igsuon, pasalamati ug simbaha ang Dios kay ang imong kadaugan duol na. Verse 21. Human siya makigsabot sa katawhan, nagpili siyag mga tawo aron maoy mag-awit alang sa Ginoo nga magsulob og sagradong bisti. Samtang naguna sila sa kasundaluhan, mao kini ang ilang giawit. Pasalamati ninyo ang Ginoo kay ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo igsuon. Bisan naa ka karon, nagpanik ka or nakay problema, pasalamati ang Ginoo. 22. Sa dihang nagsugod na sila pag-awit o pagdayig sa Ginoo, gilibog sa Ginoo ang kasundaluhan sa Amnon. Unsa man ning gilibog? Naglibog ba? Pareha sa gibuhat sa Ginoo sa panahon ni Gideon nga nagunay ang iyang kaaway. Sa Moab ug sa Edomia nga misulong sa Juda ug naparot sila. Di ni parot nga langgam ha. Naparot sila. 23. Kaya ang kasundaluhan sa Amon ug sa Moab miunay man sa pagpakig-away sa taga-Edomia ug sa nahurot na nilag pamatay ang taga-Edomia, sila na usab ang nagunay sa pagpinatyanay hangtod nga nangahurot silag kamatay. Sa pag-abot sa katawhan sa Juda, didto sa bantayang turi sa Kamingawan, nakita nila ang mga patayng lawas nga nagkatag sa yuta. Wala gayoy bisan usa nga nakaikyas. O gidasig ta sa pulong sa tungbuhi nga Dios karon igsoon. Nga kung unsa may hinungdan nga nakapapanik nimo, nakaingon ka, Lord, wan ako kasabot sa sitwasyon sa akong kinabuhi. Sama ni King Josaphat, nagampo siya sa Dios, nangayo siyag tabang,
iyang gi-acknowledge nga wa siya'y mabuhat kung wala ang Ginoo. Ug luyo sa iyang mga problema, luyo sa mga kaaway nga nagpalibot sa ilang nasod. Bisan wala pa ang iyang kadaugan, pero iyang gisimba ang Dios. Kaya nga naman, nakaila siya sa Dios sa iyahang katigulangan nga wala pasagdi ang mga Israelita ug mausab ikaw karon igsuon. Unsa ang nakapapanik nimo karon itugya na sa Dios kay ang battle is not yours. Ang battle igsuon nga imong gitubang karon kay sa Ginoo na. Amen? Mao nga salig sa Dios, wag tanga ang imong pagkapanik, salig sa Dios kay dili siya mobiya nimo, mutabang siya. Magpray ta. Lord, salamat kay Ginoo sa imong pulong, ikaw magministeryo, ikaw magapanalangin. Thank you Holy Spirit, Lord. Nga kung unsa man Ginoo ang among mga struggles nga giatubang karon, Ginoo nga padung na kami mapanik, Lord, tungod kay wala na kami kasabot sa sitwasyon sa among kinabuhi. Pero Ginoo, sa dihang musalig kami kanimo, Lord, mahimo kami, Lord God, nga still ug magpaabot ug motanaw sa mga milagro nga imong buhaton sa among kinabuhi. Kay ang tubag sa among mga pagampo, Lord, duol na gayod ug naa kami assurance nga ikaw o Dios mutabang kanamo. In Jesus name, amen. Amen. Makapanglingkod ta mga igsoon. O karong kagabion maghatag sa atong praise report. O nakadungog naman nagingon ang nauna naulahi. Ang naulahi naguna. Ang ikog na himong ulo. Karon ato nang buhaton ang ikog, ang nasluyo, imo na tong ulo mo atong paron sa tubangan. Amen. Pero wala ni siya pagsanay mga igsoon kabaw ko nga malipayon kani siya. Dugay na niyang pangandoy o pangandoy na mong tanan. Atong welcome si Sister Bless sa paghatag sa iyang praise report. Maayong gabi sa tanan mga igsoon. Di din ako pakyason pagpasalamat atong buhi nga Dios kay finally answered prayer. Bago ng keyboard sa God of Glory. Dayon motagbo gid siya sa tanan natong panginahanglan. Pasalamat pug ko. Share ko lang nakasense na jud ko nga ako ron. Kanang pasalamat ko ni Lord kay sa baskog sa panglawas, sa pagbiyahe gahapon, gikan didto pagkuha sa keyboard padong diri nga siptirang tanan. Og to God be the glory. Amen. Kinsay mo sunod mga igsoon paghatag atong abi na ko ni isa. So di na to paglangayon ang nagamit yun sa keyboard atong paminaw sa iyang reaction. Mark atong gitawag si Brother Mark abing nindot ba kani makagunit ag bag-o no? Nga brand new jud nga keyboard. Dako kay smile ah. Bitaw na overwhelmed bitaw ko sa sa kanindot sa tingog sa keyboard nya murag
na pansin nyo ganihan na yabugig ko sa dahonog. Kay murag nabaguhan ko ba kay kuanya dako kay ko salamat sa Ginoo kay sa given talent bitaw nga murag iyang gisalig na ko ug wala po na ako gipakyas ang Ginoo sa pag-uli sa mga talento sa pagsimba pagdayeg niya og kanang akong gituuhan nga akong gihatag akong best sa pagsimba sa akong buhi nga Dios kay siya ang angayan sa tanan ug iyan tamang dungog himaya. Amen. O kompletohon na lang nato. Tuluman niya itong keyboardist diri. Tawagan na to si Ivan. Ivan. O katong uban, pag-anda mo, kamoy sunod. Pasalamat ko sa kuan bago na ang keyboard niya. Salamat sa ko kay para dali na mo niya. Ang ngayon na kayo tingog mara to. Amen. Kay buo mo maison ang story ana pag Domingo, pag praise and worship, nakahinumdum mo itong kanta nga dance. Everybody give it up for Jesus. Familiar mo sa intro? Yeah, pag balhin ni Bless sa tingog, nakakita dyan ko nga pilitin na niyang tuplok niya, lubong na kayo ang kanang mga pads. Nangandoy ko sa akong kasing-kasing nga Lord, provide me og kanang pampalit o keyboard. Kanang dugay na nila mong pangandoy pila nakabuhan nila bay. Kay dugay na pila nakabuhan nilang giantos nga dugay magbalhin og tingog dagan man mga klase-klase nga tingog. O pagkaudto pag uli nag-post ko sa GC sa worship team nga mo ni mangandoy ta og keyboard wala pay budget wala sugod wala initial nga amount o kung nakabantay mo pag Domingo na bikugan ko nagtakian ko dito nag-goal ko kay excited kay ko mo duwag basketball badminton wa pa ko kaduwa nya di ato ding higayon na ang Ginoo nagpanlihok na agi gamit nga ang Ginoo ang tao dili niya ipa-mention niyang pangan ni tunol siya og sobre nya na-shock ko sa amount ingani din no bisan na ate pagtuo sa Ginoo pero kung ang Ginoo nagpanlihok mahingangha jud ta ma-amaze jud ta nga usay gamay katong pagtuo pero nagpanlihok sa Ginoo makaingon ta bitaw no gamahanan jud kay atong Ginoo kung nata sa actual nga moment mahingang hadyo ta pag-ayo og sunod-sunod na once gisugdan sa Ginoo katong atong wali pag message pag Sunday afternoon all in start to finish gisugdan sa Ginoo pag Domingo sa hapon gihuman sa Ginoo gahapon wala ray 48 hours na tagbo sa Ginoo sumpay-sumpay ang amount ingana kagamhanan ang atong buhi nga Dios o kitang tanan part ana maigsoon kay naggan amot yan sana kanang naitaw nga gigamit pipila ka mga tao og ang rest kay ana kay gikuha jud nato sa funds sa church para makaabot o kitang tanan part ana nga kadaugan og ma-bless jud ang atong dunggan ig-worship nato mas makuanta masok sa presence ni God og nay mo volunteer Maigson og mo hatag sa inyong praise report karong kagabion ayo mo ka basi mabalibuan mo ba ka dagko kayo nga amount madagko o magamay angay nga pasalamatan ng atong Ginoo amen amen kung wala kay atong gitawag si Jasmine madaugon pa ni siya atong gi-welcome si Chantal man niya pangan sa Facebook kung mag-listen mo pangitan niya Chantal May ni siya apil ako na lang gi-package kay kami magong kuyog tanan nagkuyog dito Maayong gabi sa tanan. Kanidi ay gahapon, di mo ko kay birthdays, pero gigpakuyog ko nilang pastor, tas kay tungog mga ng dugsyo, bito nyo, among naong nagkuan sa Facebook, Facebook lagi ni Ate Sar, na siya gi-post, tas itong pag-anniversary ba niya, akong naong lain kirito, kay nagnanga ko nga, gingnangay ko nga, mauri nagkaon nga nagluya. Mao tito gi-save ni pastor niya. Tulo man may kabuk gidog siya si Mark, ako si Bia. Nya sa tulo ako'y pinakabati. Nya kani po yung mga jammers po ningon po pastor nga. Pinasay pinakadaghang react mo na premium. Ako intong la. Ako'y pinakadaghang react. Pasalamat gyapon ko kay libre ko sa kaon gahapon giuban ko pastor. Pasalamat po ko sa Ginoo kay gihikap gid sa kasing-kasing si pastor nga giuban gid ko kay wa pod ko kabalo asa may padung atong nagmura ra ko pambalay uri silingan ng SM bitaw. Pasalamat ko sa Ginoo gahapon kay safe ra mi nakabiyahe, safe ra pud padonglong, basta gipangmuta mi kira man. Pasalamat ko sa Ginoo sa
protection nga yang gihatag na mo kanunay o sa pamaskog sa panglawas sa gihalang dunggog himaya. Yes, ma'am. Amen. Kinsa pa'y mo hatag maigsoon? Atong i-welcome si Sister Erica. Hello. Mayang gabi na tong tanan maigsoon, na din ako pakyasan si Lord sa iyahang, ay lang, kitang agtang, lagom na. Dako pasalamat sa Ginoo maigsoon, kay maayo kay siya sa among kinabuhi, sa among family. Ako pasalamatan si Lord, kay kanang, si Lord jud nag-provide bitaw sa mga financial, sa trabaho ni Papa, bisan tuod sa kanang wala na okay, wala siya na kanang na okay bitaw sa kanang iyang pagawas, kay nagyoy plano ang Ginoo bitaw sa mong kinabuhi. Nasayod ko nga ang Ginoo na akong plano bitaw sa kinabuhi, nganong nay rason nganong wala si Papa nga gipagawas nya. Pasalamat ko sa Ginoo sa trabaho ni Papa nga kanang gahapon, kay kanang na bitaw wag tingang mata na lang kag kanang nay mag simong ilong ba nay mo sakit simong ilong, kay iyang trabaho ni Papa magud kay wax kana bitang mag soldering siya nya kanang ang aso niya murag kon kas ilong ba ko napoy kanang kon si Papa kanang nasi trabaho na pod ba. Pasalamaton ko sa Ginoo na kay kanang sa trabaho ni Papa trabahoan kay bless siya na bitaw nya sa nami kanang salamat ko sa Ginoo sa kanang gamay-gamay na mga kanang negosyo na mga gamay sa gawa. Si Mama nagkuan ang kanang bantay sa tindahan, nag-bless si Lord, ana sa mong tindahan, pinagian na kay nakasupply po na sa mong paginahanglan ba niya. Pasalamatan po ko sa Ginoo kay kanang nagsugod na bitaw amo ang kanang work, pero makanang kuan na ni kanang dili ni siya kanang permanent, kanang igabalik klase mo. Eskwela ra ko kanang kuan na ako kanang part-time bitaw, kanang nakasugod na mi sa mo ang kanang PAPSEN sa BMS ka na mag-census. Pasalamat ko sa Ginoo anak, kay kanang dili lalim bitaw mag-census ka sa taga-balay-balay nga di ka ablihan nagportahan siradaan na ka ba nga kana bitaw nga required magganigustanan nga kanang dapat jud siya ma-census taga-balay nya. Hadlok biya usahay kay kanang nay mga iro nagkasagaran mga iro taga nagay mga balay iro-iro nya kanang boys buhay jud ba kay basin paakan ka dirang dako mo na magkasunis mi dapat kay og mapaakan mi igura mapilit dili makasud ang rabies bitaw mo na kanang tanan-tanan ang Ginoo maayo gud sa mong kinabuhi, kay naghatag siya kusog kaalam knowledge wisdom na mo sa mong family. Nagkuan sad ko sa Ginoo kay kanang pasalamaton ko kay akong duha ka manghod si Irag Irish kay permente man ay pamati sa paglawas, pero pasalamaton ko sa Ginoo kay kanang si Ira kay ngipon, si Irish po dunggan. Pero salamatan ko sa Ginoo kay nakaya ra bitaw namo bitaw mga gagmay nga mga butang ang Ginoo jud naghatag namo og kanang kuan ba sa mga kanang kasing-kasing mga naad jud si Lord nga motabang nimo sangpit la kaniya na si Lord. Bitaw tanan-tanan sa mga friends, relatives, salamatan ko sa Ginoo atong pag-celebrate atong dibo ni Ira og Erich. Salamat sa Ginoo sa tanan-tanan ninyong tanan nga part nimo sa mong kinabuhi dako kay mong tabang sa mong life. Salamat. Salamat ninyong tanan og sa Ginoo tanan-tanan jud. Amen. Amen. Maigsoon, kinsa pa'y mo hatag? Kung wala na, kay i-volunteer. Sige, atong i-welcome si Brother Mark Lesway. May gabi sa tanan maigsoon, ako sa disad na mapakyasan na pagpasalamat atong buhay nga Dios kay lababugon na siya sa akong kinabuhi kay pag January bitaw maigsoon kay ni burot sa akong ipon ba. Nya, ka ba? Pag una kay nisakit siya, pag una ka nang nagngulngul ba. Habi na huwag ka nang normal lang sakit sa ngipon. Pero nanaday ni turok ba nga kanang like gamay bitaw nga kanang burot. Nya, nahadlo ko maigsoon ba kay hantod na lang July, wag pa siya naayo. Hantod karon gikan January. Hantod karon libay-lipay ko dres church or nadatay hubag ang ngipon. Nya pag naging semana ng Exxon, mga Bernice siguro to kay nan ako sa mama nga ako nang giana ba nahadlok na ko sa tungwali ni pastora ganiya ba na panic na. Anak ko nga magpa-check up na lang ako masakay. Nahadlok na ba koy basin mo dako yan mana ba kay mo gamay mo dako murag mo maayo na pud niya mo dako na pud duay kayuhan ba. Yan anak ko nga magpa-check up na lang ako masakay. Basin mo dako ni mo infection niya. Nya nakabawa kong papa na siya.
kanang imbis mo move na ta ko ba makagasto kog dako kaya akong mamagpapa kay ano nang siya na nihit kay kwarta nya ako kay nakoy pocket money nya nagrahon na sad ko nga tingklase na basin ma-short niya ako sa akong pag-meeting ana ba kuan ako nag-save og kwarta ba nya nana ko nga man akong magpa-check up magpa-check up na lang ako kay balag makarot na itong kwarta, at least ka nang maayo. Bito, kay January pang good siya. Nya, July na lang, waga po na ayo. Nya, kana bitong manang gitong ganiha ba ka nang, huwag di ka, magampo ka niya. Dito ra kag lihok, sa imong kagalingon, kay waga po'y padulngan. Nya ako, nag-ampo ko ni, marabog, gibuhat na ako itong gibuhat ni King, nga naghilom, nisumbong ko sa kong mamagpapa. Yan na sila nga, ipalit ka nang paliti, nagtambal kani. Sa to, yung Marlo may nagpalit ato. Mr. Marlo nagpalit ato. Nya, na-shock ko mga igsoon ba kay imbis ka nang like move na bitot ako nga mo pa-check up, mas dako ang gasto, mas makalas ang kwarta ba niya. Usar di katambal. Siya nga si Paliksin mong garo to. Inom ko mga igsoon, first pa lang na akong take kay napitan ni gawas pagluwa na ko ba na ni gawas. Sa tayo ni bagtok ba kayo to? Naluwa jud ako. Kulo. Dako ba tayo? Yellow siya nga murag na bagtok ba? First pa to na kong take. Yan, nangutan na ako, mama na ako nga. Anang kumusta man nak? Ano ko nga, naman, nigawas ma. Nya, nigamay bud ang burot bitaw niya. Until now, gikan pag-Bernice na ating ko per meeting. Bisag wala ako gaingon nga, nang muna ako per request, kaya nag-pray ko sa akong galingon ba nga, Lord, ayuhan na taong ko Lord na, pito naman ni kabuan, nagantos. Nya, nasya ko sa Ginoo mga igsoon kay karon kay wala naman na like nawa na jud siya no. Nakaingon ko sa Ginoo ba nga Lord tinod gid nga healer ka kay kaduha na pud ko na-experience sa gihil sa Ginoo diri sa kilid mura tug appendix man siguro to pero wa ko na pa-check up wa ko niadtog ospital bitaw kanang pagtuo ra ba nga Lord maka-heal ka dili na need og kwarta pan move lang ko sa unsay gusto ipabuhat sa Ginoo bitaw. O moto mga igsoon, na-shock ko sa Ginoo kay imbis makagasto kog dakong kwarta, mahurot ang kwarta nga pocket money pang eskwela unta. Wala siya nagasto bitaw. As in, wala siya na kuha kay Pastor Marlo may nagpalit sa tambal. Pasalamat sa Pastor Marlo kay yung gipalit ang tambal niya. Ganiha po sa experience naman ni Brother Ed. At to sa food camp, banding with Pastor. Pastor Marlo, gitreat mo niya, naman siya. Kanang experience ba kayo? First time mo tanong nag-samgip. Ako, first time pa rin ako. Salamat sa kayo. First time mo tanong nag-samgip. Pasalamat ko sa Ginoo sa experience o sa healing in Jesus' name. Amen. Amen. Pagkanindot sa kadaugan. Kinsa pa'y mohatag mga igsoon? Kung wala na, manindot ang tanan. O atong gitawag si... Itong gitawag si Brother Lester pag-pray sa atong tithes and love offering. Huwag painomdom din magsun atong prayer meeting nagpadayon karong Friday ato sa taas 7:30 p.m. Itong ito'y itong mga count Nixon. Ginong Diyos ng labing gamahanan, Lord God. Salamat kay Lord sa imong mga pulong amahan nga nagpahinomdom kanamo, Lord God, nga matinudanon ka ni Diyos sa among mga kinabuhi amahan. Salamat, Lord God, nga ikaw nag-provide ka na mong trabaho, amahan, kusog sa matag adlaw. Ikaw nagapandong, Lord, sa imong mga kamot ka na mo, amahan. Lord, kining sa lapion nga bahin amahan among gipray Ginoo nga ikaw magapalambuan ni Ginong Diyos. Sa tanang muhatag amahan i-bless og sa nanginhanglan Ginoo og mga trabaho Ginoo og panginabuhian. Nasayod kami, Lord God, nga ikaw si Jehovah Jireh Ginoo nga provider. Salamat ka, Lord. In Jesus' name, amen.